Kaping 300 ka mga banay ang gibakwit human gibaha ang pipila ka lugar sa Glan Sarangani Province, samtang easterlies ang magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Daning kamot kining pipila ka residente sa Glan Sarangani Province hangtod liog nga tubig baha human sa kusog nga ulan sa lungsod Martes sa hapon. Ang ubang residente naning kamot sab nga masalbar ang ilang mga gamit samtang ang kalsada gibaha na sab. Ana sa kapin 300 ka magbanay ang gipabakwit. Nagpadayon pa ang assessment sa MDRRMO kalabot sa pagbaha. Sumala sa pag-asa, wala na'y low pressure area o LPA sulod sa nasud. Apan easterlies ang maghatod ng mga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Mindanao sama sa Misamis Oriental ug Surigao provinces. Easterlies na mo ay makapikto dinhi sa Mindanao. Karong tibok adlaw adunay na sinati mga pagdagom og inubanan nga aduna say mga pag-ulan patak-patak mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat. Kininasin natin din sa Misamis Oriental Subang Areas o labaw na dito sa Surigao Provinces.